ibiyaan o ang maragusan kay galisod man. Bansang Middle East ang napadungan sa pakipagsapalaran. Amo kong babae kay salbahe man na mauking ninundan. Sa mabait kong kahintang ako'y ginutong o gimatrato ni madam. Ang abroad kay dilihayahay sa tinodanay, grabihang pagsulay na maagian na mga pagantos sa masa kagutom, kulang sa tulog ug sa sobrang pagod. Pero ako lang ginantos, basta OFW maragusan kayod. Busa karon nakaingon sa kaugalingon na magtigom na para sa pag-ulipuhon na ay mabaon. Pero sa paglabay sa mga panahon ug halos resibo ang naipon ug wala gidahom pagkaanugon sa mga panahon na human ang kontrata. OFW niulingaway kwarta ug pasalubong dala bisan tsokolata ug bit-bitra niya, libo-libong resibo sa kwartang gipadala. Karon na problema ang taong pag-atubang sa pamilya o higala. Ang OFW dilihayahay sa tinodanay, grabihang pagsulay na maagian na mga pagantos sa masa kagutom, kulang sa tulog ug sa sobrang pagod. Pero ako lang ginantos, basta ang pamilya may taguyod. Ang pagkapait ang mga OFW, pamilya na to ibiyaan para lang magtrabaho. Sa agency palang daan, dughan na to puot kaayo. Kaugalingon gipangutan nagmudayon bakot. Kaysa kadaghan kong silingan sa bansa ng Kuwait, gidaog-daog, gimaltrato, unya giabuso. Tungod lagi kay walay swerte sa ilang mga amo, nangayog tabang kay magpa-rescue. Kinsay maswerte, kinsa ang makaluluoy, ikaw bang nakauling buhi o katubang patay na? Ikaw nga'y bayani, nakasulod sa kahon, way kinabuhi unya pamilya'y tuluyang bibiyaan. Akong gipasalamatan si Pangulong Duterte, tutal bang ipadayon og dili na gyud bawion, kay aron walay mapareha kang di mapilisog bilya-bilde, kasakit pamalandungon sa ilang kaagi. Kinsay mas
katubang patay na. Ikaw nga'y bayani, nakasunod naman sa kahon. Way kinabuhi unya pamilya'y tuluyang gibiyaan. Ikaw nga'y super lucky, kay nakita nimong imong family. Di pareha sa uban, wala nag-iswerte. Kinsa'y maswerte, kinsang makaluluoy. Ikaw bang nakauling buhi o katubang patay na? Ikaw nga'y bayani, nakasunod naman sa kahon. Way kinabuhi, unya pamilya'y tuluyang gibiyaan. Ang kanta na ito ay para sa taga Maragusan. Wala ka bang napapansin sa ating bayan ng Maragusan? Kababayan kong nagsisiyalisan papunta sa iba't ibang lugar. Hindi na masama ang paglayo natin kung para sa pamilya lahat ay gagawin. Kahit masakit man sa ating kalooban na 2 taon pang di silang masisilayan. Pangarap ng pamilya ay ating dadalhin, kahit sa bansa man tayo makakarating. Upang kung tayo'y pumanaw man sa lupa, kunting kalangian sa buhay kanyang natitikman. Ang tanging hiling ko lang sa may kapal, sana bigyan niya pa tayo ng kalakasan upang malagpasin natin ng
kay Keriwan. Ingin sila, abroad ay mapira na, labi na sa mga post ay mapustura, bulag wait, kilay niya nipis. Gamit ni madam, manindot pa naman, gisuot niya, nagselfie ang tanahan, bantay diha, basin mo, masakpan ka. Masakpan gani, makamulta, walay swerte, kulong pa ka, labi ng yun, og ikaw walay kwarta. Ha ha ha. La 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 la. La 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 la. Nigawad imong pagkababae, nakakita o kachat-chat sa ipi, labi na og super pogi lalaki. Pamilya nimo ayaw biyay, maluwi ka sa inyong mga kaagi, anak nimo api manapemi. Nagupit masakpan ng makamulta, walay swerte, kulong kapag ka, labi nagyud og ikaw walay kwarta. Ha ha ha. Keriwan, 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 oh keriwan. Keriwan, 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 oh keriwan. La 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 la. La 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 la. Kiriwan, kiriwan, ingatan ang pagka. Kiriwan, kiriwan, ingatan ang pagka. Kiriwan, kiriwan.
Hello everyone, na aplikanta nga gihimo sarili na ako nga komposisyon. Wala pa'y title ka mo lay bala. Kung may reason nga di mo patuo, balaod sa tong gobyerno, ug sa ilang gibuhat para nimo nga pagprotekta sa imong life ug sa imong pamilya. Laki pang tanang katawhan, Luzon, Visayas ug Mindanao, pati pang mga OFWs sa tibuok nga kalibutan. Wala gyud niya gipasagdan, abi nimo kamoy magutom, maong gapanik bayang dayon. Ayaw lang mo kabalaka, tasabayin mo nga pasensya. Ang rasyon tayo na diha, pagkapinan pa niya o kwarta. Kaluoy sa life ni Pangulong Duterte, way pahuway silira o kumbati sa pasyente, aron lang yun mga safety, pati nakalakip imong family. Stop na mo sa inyong rally-rally, uli dito puyog balay tanaw og TV, sa salida nga puro say play, ug laayon kay mag-FB, kaysa mga tiktokers nga makalingaw na pirmi. Kay magsige ka na lang og ngisi, pati pa ang imuhang family. Kaluoy sa life ni Pangulong Duterte, way pahuway kay Pemira kumbati sa pasyente, aron lang yun mga safety, pati nakalakip imuhang family. Kaluoy sa life ni Pangulong Duterte, may pahuway kay Pemira kumbati sa pasyente, aron lang yun mga safety, pati nakalakip imuhang family. Stay at home protection ni imong family. Thank you.